Matod pa ni Apostol Juan, og kini mao ang saad nga iyang gisaad kanato, bisan ang kinabuhing dayon. Kining mga butanag gisulat, nganha kaninyo, mahitungod kanila, nga nagdani kaninyo. Ang inadlaw-adlaw nga pagkaon sa atong kalag nga mabasa sa unang Juan 2, tudling 25 o 26. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Mangutana unta ko dong. Sa pantana nang Nakaila ba mo sa mga kaliwat sa panuyaw? kaila nang sa ba imong gipangita sa kaliwat sa panuyaw. Si Matilde. Kaila ko ni Matilde. Taas siya sa karaang bahay sa kaliwat sa panuyaw. Hain na pita. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwa. Hatagan ka na ko kwarta dong. Tultuli ko. Hain ang karaang bahay sa kaliwat panuyaw. Sige. Hain man ang yatag ni mong kwarta. Niara dong oh. Be. Sige. Tana. Tana. Layo? Ang karaang bahay sa kaliwat panuyaw? Layo-layo sab. Pero malakaw ra. Oh. Mulikot ta diya sa eskina. Nya, likot ta sa tuo. Nang? Anong mihunong makanang? Nang? Nang? Anong mihunong man ka? Dong, ayaw na lang kuyog na ako. Ha? Ako na lang manghita sa karaang bahay sa kaliwat panuyaw. Balik na lang sa imong pagpamasol sa pantalan. Pero nga nung manang, anong di mong kunyo pakuyugon? Wa makatultol sa karaang bahay sa kaliwat sa panuyaw. Kung mao na, yun lang ko ng kwarta manggihatag na ko. O, niya na ko. Imo na na. Gihatag na nako nimo dong, busa imo na na. Pero nang, Adto na ko. Nang, ayaw kalimot ha. Liko diya sa eskina, liko sa tuo. Wa ko na ikaw kinahanglan na bata. Tungod kay nasimhutan ko na ang baho ni Matilde. Lain na sabna kong namatngunan sa akong kaugalingon. Nasimhutan nako ang baho ni Matilde. Busa wa na ko makinahanglan nga may mutultol ka nako. Gisubay ko lang ang baho ni Matilde nga mao'y mitultol nako. Kunhain mahimutang ang karaang bay sa mga panuyaw. Nagtuo ko nga napunan ang nahuptan akong abilidad ug kalaki. Kung may mga tao nga ako masugatan, mahibong. Tungod kay samtang naglakaw ko, nakita ko nila nga nagpahiyom. Apan kun ako nagani silang tan-awon og tutukan, mahulma dayon sa ilang mga panagway ang kalit nga kahadlok o kalisa nga nagtan-aw usab kanako. Nga naman, Mama Amanda. Wa ko mahibaw. Kay sila raman ang nakakita sa akong panagway. Kanang nalisang yun. O Antonio, Nga naman ka, Mama Amanda. tingali. Samarang nakakita sila og panagway sa usa ka demonya. Mama Amanda. Tingali. Samtang naglakaw ko nga nagpaingon sa karaang bahay sa kaliwat sa panuyaw. Nausab tingali ang akong panagway. Ha? Laing bunga sa nabatunan kong kalaki og abilidad nga mag-usab-usab tingali ang akong panagway, Antonio. Murag makapaso ang gibati kong kainit sa tibuok kong kalawasan. Tungod sa gibati kong kapungot ug kaligot-got ug kahinam nga makita na nako si Matilde. Ug unya ang karaang bahay sa kaliwat panuyaw. Apan kinahanglan nga akong masiguro.
Maayong adlaw. May adlaw. Mao ba ka ng karaang bahay sa mga kaliwat sa Panuyaw? Oo. Mo ka na karaang bay sa kaliwat Panuyaw. Daghang salamat. Hey! Oh, pag-imong dagway! Pag-imong dagway! Naunsa rin imong dagway! Ha! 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 Nawa, ang baho ni Matilde. Kalit lang nawa ang baho ni Matilde. Ngano ka? Unsay puot ipasabot? Nga naman. Nga nawa ang baho ni Matilde. Mama Amanda. Permero, nagpasupaso ko at bang sa karaang bay. Dako ang karaang bay. Gitubuan na og mga buhing sagbot nga mikatay sa bato nga koral, libot sa karaang bay. Lakip ang bato nga tisa nga mo'y bungbong sa karaang bay, gikatayan sad sa mga sagbot. Sirado ang dakong gate. Gitayan na ang dakong kandado og mga dagkong kadina. Ang puwerta mayor sa maong bahay sirado. Ang mga bintana sirado. Ang mga dagkong kahoy libot sa karaang bahay, gikapyutan na sab sa mga mikatay nga mga tanong. Sa ato pa. Wa si Matilde. Dili mahitabo nga mulingla og mulipat-lipat ang napuno nga bunga sa abilidad o kalaki nga napanunod nako sa atong kaliwat, Antonio. Kana kay nasimhutan nako ang baho ni Matilde. Naa si Matilde. Unsa imong gibuhat? Misud ka ba? Wa! Dakong kabatuan og dagat ang luyo sa karaang bay. May mga dakong kahoy nga bungawong kanipaan ang luyo sa karaang bay. May sabtan ko ni atong higayon na. Sa dihang nasimhot nako ang baho ni Matilde. Nasiguro yun nako nga diha pa si Matilde sa karaang bay ni adtong higayuna. Apan sa diyang naabot nako sa atbang sa karaang bay, ugwa na nako masimhot ang baho ni Matilde. Nagpasabot nga wa si Matilde sa karaang bay. Unsay buot may pasabot? Mama Amanda. Milakaw si Matilde. Apa siguro ka gid? Gandiha si Matilde. Dili mamakak ang abilidad o kalaki sa kaliwat dinomiya, Antonio. May pasalipod ko sa labong kaayong mga kakahuyan ug nakahigayon ko sa pag-obserbar sa palibot. Mingaw ang karsada dool sa karaang bay. Timaan nga wa kaayoy muagi. Kung may muagi apan tagsar gyud kaayo ug magpanghadlok pa nga muagi. Nahadlok sila? Sa karaang bay. Nag-anam-anam na og kahapon ang oras. Talisaw na ang adlaw. May nabati kong laylay sa usa ka babay. Mingaw pamation ang maong laylay. Nagkaduol og nagkaduol. Gitan-aw nako ang gigikanan sa maong tingog. May nakita kong sakayan nga gibugsayan. Apan dili nako maklaro ang namugsay, kay natumong man kini sa adlaw nga sumasahop na. Nagkaduol og nagkaduol ang gibugsayan nga sakayan tumong sa mga dagkong bato sa dagat luyo sa karaang bay. Kinsa na mong say nga mingaw kay naglalay? Mama Amanda. Nagkaduol ug nagkaduol ang sakayan. Og unya, Antonio.
Simhot na sad nako ang baho ni Matilde. Tungod kay si Matilde man ti ay ang miabot. Ang sakay sa sakayan nga may dungko. Sa luyong dungkoanan sa karaang bay. Naglaylay ug mamingaw kaayong laylay. Sa iyang kamatayon.